Napaig ang duha ka batang lalaki human masunog ang ilang gipuy-an. Atol sa hitabo, wala ang ilang mga ginikanan kay nanarbaho, samtang ilang mga maguwang nga maoy nagbantay, naasagwas kay na nagduwa og computer games. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dungan sa pagkasunog ining panimay, mga pasado alas 4 kagahapon sa hapon nga nahitabo dinhi sa Sitio Sacred Heart, Barangay Gunob sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apil nga naug daw ang magsuong minor de edad nga silang Christian Joshua Mais, 3 anyos ug Joshua Christian 2 anyos. Natrap ang mga bata sud sa ilang giabangang kwarto. Ang duha ka magguwang sa biktima nagduwa og computer games, samtang nanarbaho pa ang ilang mga ginikanan atol sa hitabo. Kapila naman dito mga bantayan sa akong kuya nga magdulag posporo. Hindi yung badlumon. Kato kay naraman niya ito sa gawas. Diyan, dula pa itong mga bata dari. Ito misulod itong mga bata, ipasulod sa ikson, may na magtubig, kaon. Muna din ito, pagpatawag ito dato. Siga na rin, tawag na nito sa iyong kwan. Sa gihining pakisusi sa kabumbiruhan, nasuta nga dili posporo ang hinungdan sa sunog, nga mikabat sa 300,000 pesos ang kinatibuk ang danyo sa sunog. Kini si Joshua na nakabantay ko siya nga ang ilang fluorescent mo-out ko no. Mag-out ba? Nga sa'yo mo, lian na saan, sa'yo mo out. So tingali, doon ay connection na na loose connection. Dili posporo kandila, pero meron ako kandila daw nagduwa. Dugang sa Lapu-Lapu City Fire Department nga naglisod sila sa pagpasirit og tubig tungod sa kalayo sa maong panimay gikan sa karsada. Nasayran sab sa News 5 nga giatake ang inahan sa mga bata, diyang nasayran ang gidangatan sa iyang mga anak. Ray Pasaporte, News 5. Ang natad sa edukasyon maong sa labing grabing naapektuhan sa bagyong Yolanda. Mao nga ang Department of Education nangita og mga paagi nga mapadayon ang edukasyon taliwa sa kalisod nga nasinati karon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Tungod sa kadaot nga niagom sa lalawigan sa Eastern Samar ug Leyte, ipahimutang din sa Sugbo sa Department of Education ang ilang satellite office. Tumong sa mong lakang nga matabangan ang 7 ka mga school division sa maong lalawigan nga makabalik sa ilang operasyon. Gilangkuban kini sa Leyte, Tacloban, Biliran, Baybay, Borongan, Eastern Samar ug Catbalogan. Pero sa ngayon, dito muna kami sa Cebu, sa Ecotech, at ito yung aming satellite office. Ito yung magiging suporta doon sa 7 mga divisions na ngayon ay hindi pa functional at hindi pa namin naaabot. No? I-reassess sa DepEd ang ilang mga na-schedule ng mga programa sa nahibiling 2 ka buwan sa tuig aron maggamit ang kwarta sa pag-repair sa mga nangadaot nga mga classroom sa bagyo ug linog. Kundi mada sa budget karong tuig ang pag-ayo. Mao kini ang ilang i-prioritize sa budget sunod tuig. Awag sab ni Luis Tro sa mga local government units og Parents Teachers Association nga magtinabangay sa pagpatukod og mga makeshift classroom nga magamit sa mga tinun-an. Paninguhaon sa DepEd nga man-normalize ang ilang operasyon sa mga apektadong lugar sud sa 6 ka buwan bisan kun magkuwang pa ang mga classrooms. Dugang sa Education Secretary nga kinahanglig-on ang mga magtutudlo alang sa ilang estudyante taliwa sa katalagman. Ang debriefing sa loob ng eskwelahan, kahit under a tree, kahit they gather around tapos and then they share stories, is the best therapy for students. No? In spite of not having the classrooms, not having the buildings, we must gather back our students and as much as possible bring the normal school situation. Ryan Sorote, News 5. Hugot nga gipangandaman sa Metro Cebu Water District kon MCWD ang padayong nasinati nga rotating brownout nga gipatuman sa Visayan Electric Company kon BECO human sa bagyong Yolanda sa Metro Cebu. Matod sa maong Water Utility Company nga makig-alayon na sila sa BECO. Sa kinatibuk-an, moabot sa 160,000 ka mga konsumidor ang gisuplayan og tubig sa MCWD. Ilang giangkon dakong epekto ang rotating brownout sa ilang supply sa tubig nga gikan sa ground wells diin naggamit sila og kuryente sa ilang mga pumps. Bisan pa man niini matod sa MCWD nga naagyapon sa 98% ang supply nila sa tubig. Apan dili pa nila matino kung magpadayon kini kay matod sa mga taho nga ilang nadawat
nga mukabat pa og 3 ka buwan una pahingpit mabalik ang supply sa kuryente sa PECO gikan sa Leyte Grid. Mao nga awag sa MCWD sa ilang mga konsumidor sa pagdaginot sa tubig ug magpundo daan sa ilang mga balde. Gawas dinhi nagpadalasab ang MCWD og usa ka water tanker dito sa amihanang bayan sa probinsya sa Sugbo, partikular na sa dakbayan sa Bugo, San Remigio, Medellin ug Bantayan nga naapektuhan sa supply sa tubig. Ang water tanker dunay sod nga 8,000 liters. May mga areas na sequence yun. But dili sila sigurado o makuha yun na schedule because depende po sa ilang curtailment from the supplier, no? Ganito ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Nobyembre 12, tuig 2013. 43 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!